karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balatigi. Sa likod ni Anang Singsing, giklaro gyud nako ang litra ni ini. Gipakulitan ko kana og J loves D. Nagustuhan mo pa? Oh, nangupaw ka man good. Wa ka nalipay? Oh, nalipay oy. Og, Unsa? doon na ako gikasabot ka judge nga mo'y mo kasal na to pagbalik. Kasal. Oh, magpakasal tagbalik, sweetheart. Magpakasal tagbalik. Nagkadugog ka, sweetheart. Magpakasal tagbalik. Oh, ayaw lang tingali dayan. Nagkasal naman ta, di ba? O lagi, pero ang gusto na ako nga makasal tagbalik. Wedding anniversary. Pero patambungan na to og judge aron saksi sa atong ikaduhang kasal. Oh, nanghupaw ka man good. Sige. Magpagkasal na. Yes! Jeff, gilipay ko nimo. Gilipay ko nimo bana ko. Ngunod ka ito mong babae ang niyasak mo na. Di mo siya mo. Jeff, may gisulti ka? Ha? Oo. Wa na yan. Kita ka, Tiking? Dito tingo ka! Kita! Kaya di limang ko buta! Bisan di ikaw, basig ikaw wag ka kita! Ha? Zaman? Ha? Amaw ka man ka, ha? Kaya mo! Ha? Hilom na! Ikaw ha? Dagko kay mga barko nga akong napalit dito sa atong kituan. Dito tingo ka? Dagan yung kayong mga espiritu magkasakaya na. Kunin mo na ng pasakyan o dagang pasayro, haring agkwalos, ituwad na to dito sa loud. Ha? Atong magkaon? Ha? Wa pa ko kahutig mga espiritu dito sa ilawom sa dagat, Tiking. Dito tingo ka? Igo na. Dili una kita manghilabot ana nila. Dito tingo ka? Itingalig, dili na uniya sila musakay sa akong barko. Madlok sila musakay kung mamatikda nilang tinuyo ang pagkadisgrasya. Pusa ugma, mag-hire rin tag mga trabahante. Aron may mo alagan na to rin. Ug pasugdan ko na ang pagpatukod niya ng building alang sa pagkahimuon tang opisina. Ang ika! Opisina man! Haring ako alos! Ano? Misigam ko na imong mga mata, Tiking. Alam, Misiwil lang tumoy sa imong ikog ko! Gisi ko ni mo gisulob ko! Gisi! Lingi-lingi magkapalibutan niya ako alos! Ay tao! Tiking, iduot! Dali iduot! Sige! Tuwad! Unsa? Tuwad kaya akong idot! Idot na ko! Imong ikog! Salamat kay nakasal na kita, sweetheart. Kinahanglan pa rin mo pirma kong papilis dayan. Anniversary lang sa itong kasal. Yes, sweetheart. Nagpamatuod ka to nga nakasal ta sa ikaduhang higayuan. Magulaanan ka man, good. Wa ka nalipay sa adlaw sa atong kasal? Come on, cheer up. Naunsa ka pa? Okay, guys. Kana ba paningog sa budiha, good. Abi pa lang kami ray tao. Ang reception nato sa restaurant. Oh, sige na. Oh, hello.
Maayo kay naabot na mo. Sweetheart, ato-atoon ako mga bisita na. Nangabot ang ako mga amiga. Dali na. Ikaw lang tingali dito. Adto nila, Dayan. Kita lang, Duha. Sige na, please. Ikaw lang. Mura ko kahilang tanong. What? Oh, sweetheart, dadunti kag doktor kan mauna. Ano, ayaw na. Sige na. Ato bisita mo. Sige ha. Kadiyot ra ko, sweetheart. Mubalik tayon ko din sa atong lamisa, okay? Unya di ay, sweetheart. Karong taod-taod. Musayaw na tang duha. Ipakansi lang, Dayan. Jeff! Bisig usaw pa na kong limod ang akong kagalingon. Nga magkagusto ko ni Dayan. Nga mubati ko isip iyang bana. Kapaduha pag yun. Kantong babae sa pikas isla. Nagsabok siyang bae sa kung una-una. Jeff, sweetheart! Dali una ka diyot. Doon ay makikilala ni mo. Doolon ko na lang si Dayan. Oh, pasensya na ha nga nakabalda ko sa imong gimbuhaton din sa imong opisina. Unsay imong tuyo? Laura, Kung mao lang gihapon na imong tuyo dili nako. Kibalibaran ko na ikaw. Laura, napahimuan ko na og papilis ang mga properties sa atong negosyo nga shipping lines. Unsa? Ang katunga sa properties sa maong shipping lines imungan. Okay. Wa ko mo uyon, di ba? O usap-asap. Lain kayo paminawon nga ihatag mo kanako ang katunga sa imong negosyo. Atong negosyo. No. Wa ko'y labot, anak. Laura, nahigugma ko nimo. Palihog lang. Ayaw ko gahiluaan ang sapi mo. Mabuhi ko ang akong anak bisan ug wa bay tabang gikan sa laing tao. Oh, wa man gud ko'y lain nga nahuna-hunaan nga malipay ka. Tod kay nahigugma man ko nimo. Gibalibaran ta na sab ka na imong gugma. Gibalibaran ta na kanang gibati mo diri nako. Sa makaduha na gyud kay gayon. Gibalibaran ta ka. But, Laura, Aki please. sabta ko. Sabta ko. Okay. Wa ko makalimot sa imong pagtabang diri nako. Dako kog utang kabubuton nimo. Ug dili ko gina makalimtan. Kung dili man nimo madawat ang akong gugma sa pagkakaroon, andam bagihapon ko sa pagpaabot. Ayaw ka nagpaabot agi. Usa lang kalalaki ang akong gihigugma. Hangtod karon. Ugmaong gugma. Hangtod pa sa akong kamatayon. No. Ayaw ipaniguro ka ng imong gisulti karon. Ayaw paniguro ah. Kay dili ka makapanganti niya na. Bata ka pa. Mahigugma ka pa. Ug magpaabot ko nimo. Ni ako. Pero aki, Ayaw gyud paniguro, Laura. Ay, giingnan ka, day! Nga di ka manigoro sa imong mga gipanulte! Aw, inoon syagit man ko, day. Ay, sakto man sab noon, day. Kay may puruhan pud baya nga mahigog mapakay sa kaliwat ni Adan. nang tirang, nasayod ka gyud kung unsa ko kamahal ang akong bana. Ako'y kadasa kong kaugalingon. Ako'y kadasa kong pagbati. I love James so much. Forever. Aw, ay o lagi, day. Ay, sabot naman jud ko ba? Dugay ra. Oh, nga naman ka ni trans ka man diha. Ngay nok-tok naman kang kalit diha. Mautingali nga bisan sa akong pananaw. Bisan sa lahi nga tao. Matanawan ko ang dagway sa akong bana. Aw, tungod man na sa tion, day, og lonsay mong gugma sa imong bana, day. Biliba yun na ako sa inyong gugma, oy. Labi na nimo. Gipanguyaban na kung kagperting kwartahan kaayo, kwartahan pas imong mga ginikanan. Unya, wag yun ka, mahaylo.
Aw, noon, dagan man pud kag kwarta. Sayod baya ako nga kanang mga kwartahan ng babae, day. Mangita po naglabaw pa kag kwartahan nga may ikaparis nila sa ilang kinabuhi. Pero ikaw, day, wag yun ka mahaylo, no? Tungod kay dili na gud ko makakita og sama ni James ng tirang. Og pananglit, day. Og dunay sama gyud og kinaiya ni Dong James, day. Gwapo niya, buotan og bright. Unsay buot mong ipasabot? Pananglit gani, day. Og dunay sama-sama ni Dong James ba nga moabot sa imong kinabuhi. Anya, ang imong magustuhan ni Dong James, ang imong nagustuhan niya kinaiya daan niya. Asin og mahigugma ka nag-usab. Nang tirang. Uday kita rabang tao, day. Duna rabag yun tay kaanggid-anggid og panagway. Og duna say managsama og kinaiya. Og masugatan na di mong tawhana, day. Unsa man? Unsay unsa man? Imong higugmaon, ha? Day Laura? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!